Hapit na yun, November 1. Kalag-kalag na guys. Hapit. Bibo na sa nidiri among ministeryo dapit guys. Kay taga na sa mga tao mo are. Hapit na mga kalag-kalag diri sa mukha. Yan ay mga kuan guys dia nanggilimpyo sa kuan. Ang limpyo sa menteryo. Daplin sa karsada. Kay mga naman basta padong kalag-kalag. Dia gilid ni kuan. Bioidrom. Hoy, kumusta? Karon pa mo gasugod? Agi kan mo adto padong na boss. Mao din. Papa din ni magi gahapon. Maadto. Daghan din sila aning i-vlog. Galimpyo na daplin sa karsada. Dia. Oh, kinsa ni? Sando. Arag mga kugihan. Oh, limpyo na, nalimpyo na. Oy, diapon si Peter. Mga kugihan ng mga. Oy, dia pa si Bililax. Ako kapas kahapon. Lagi daghan man day mo na. Daghan na, limpyo na. Kinsa pa na ni Saka? Ha? I-appeal po ni limpyo di eh. Nagparking ba? Bitaw. Oh, di apa do, hinay doy. Di ara dia. Dahan ang galimpyo ari kay kuan man. Hapit na may kalag-kalag. Oh, di ara oh. Kani kinsa ni? Yune. Oh, di ara mga kugihan ah. Madyo po na. Haning post kay. Hello everyone. Mga kugihan nga naglimpyo. Oh, Marvin man day ni. Kare si ani. Day, shout out mo. Shout out day ko sa mga kauban ako dia. Shout out. Day pa day. Ni on day. Hello. Kita ni pano. Ya po daw si Kuan. Out sa napakag lapinig. Kana. Kadi napakag lapinig. Kinsan? Tagiyahag lapinig oh. Di sama dapit. Tagiyahag lapinig dili pa akon. Ay. Sige lang. Basta kakwarta mo, hindi po, kinsa pa man eh. Hoy, Newton. ila-ila sa tayo, ila-ila. Si Kuan mo na yun eh. Newton, kare. Sa man eh. Ha? Atubang sa doy. Sayang, pagkagwapo di akit. Ya pa dia, hoy. Doy. Lingi, oy, doy. Wa naman sin. Kare. Ay, di ako me. Uy, apil eh bunis daw. Apil. Wala ito, babaw. Kare. O, apat. Kinsa man to? Babaw. Biyang kumalo. Ibiyan si Malo. O, kinsa man ditong... Kinsa dito dagto? Kaya ba ni Kuan? Ibig og se? Di may? Di ara. Limpyo na. Limpyo na agdan. Di ara. Hoy! Apil are! Nalimpyo na ginluan na. Malinis. Limpyo nag-agi.
Padong kuan. Oy! Limpyo na lo. Apil mo are. Oh, makitaan sagdi lang man. Mga kugihan. Kisa nagkaba ni mo lo? Ibiyang. Kinsa pa? Ha? Ibing tarabos. Kane. Mao. Limpyo na oh. Limpyo na na. Ibiyang. Wa na limpyo na oh. Padung ang sementeryo. Sang yapil adto kay. Padung naman dai ni dito. Limpyo na oh. Gani hawa ko ka. Kuha. Oh, limpyo na. Ready na ni para November 1, 2. Di ara oh. Limpyo na. Hala, di ara oh. Di ara. Limpyo na. Ready na. Oh. Malinis na, malinis. Okay. Ready na, limpyo na. Limpyo na. Mayong hapon, mayong udto. Ready na. Apil din ni na. Mo nagpawahi kay nanginam og butong. Ih! To gapawahi kay toy butong. Hoy, panguli na mo gani uwan na. Wa pa din ni mahuman. Allah, ni uwan na. Ay. Wa mo kong magdagkalo. Ay, the rain is coming na. Panguli na mo. Sa oras te. Na, ako nagdagrilo. Di man kita dari. Ganggi. Kuan? Vlog. Ay. Ni ulan na. Wa ko magdagkalo. Oy, uli na mo. Daghan pa dayani na. Pagi pa wahe. Kari man di aibing to kisa na may budget gun sa doy kinsa to. Na udto na. Uwa na. Hapdera mo tiyo. Tiyo, hapdera mo. Mao. Na, limpyo na. So, malagi dapit at tukin sa to doy. Ito si Inoy. Si Inoy dito. Na, limpyo na guys.
Ready na ni para sa number 1 ug 2 bibo na sa daning dapita. Olympia nag dapit sila ka mayor. Oh. Nanghakot na sila silang sagot para ihalin. Thank you for watching, guys. Salamat. Uy. Ana, limpyo na. Di ka na may pudzukan. Limpyo na tawon. Asa to? Daghan day mo na. Pila mo kabuok? Ah. 21 na pa. Pila na motor? Sus, di ara dia ang mga gwapings. Mga gwapings, nanghinlo. Oy. Diara. Diara, diara. Ari lam do. Ah, apil din ni si Kuan. Dali, dali. Amo tanan. Di man makita. Saan ba ningit-ngit? Silpe. Ana. Sige, sagdil man na. Makita ra lagi na. Ako ka tanan. Makuha na kay video ra na makuha na. Gay. Tama na po, sunod. Di pa. Dera. Bye. Dera me. Bye. Bye. Uy, hala banta ka ni truck. Kari ang giinom. Uli na may kanuma na may kubra na. Bye. Kubra na mo. Last ka mo. Hapde mo. Wa na. Kita na din eh. Ay. Hala. Kuyawa. Maadyo po ni Tamnan. Manay nang hinlo. Kwarta na ni. Kwarta na ni mapuhon. Napo des Michael day. Apil man day Miss Michael 21 man day mo kabuok. 21?